Ayaw paabutang mo dapat ko nimo. Kay hantod karon ni apa akong pagbati. Ang inalis nga sa akong pagpangga nimo. Nasayluanan ko pa. Ayaw na lang ng punga. Kay gigamit na sa mga makasala aron sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Ipaatiman kung gihapon ikaw sa mga sulugoon. Di ka supakon pa. Di ka supakon tungod kinagasa ako. Ato lang ng ibalik niyang bata. Saman. Ya. Pinang siya itong baligya. May katarungan si Martin nga mubaton ining bataa. Wagod may anak. Ambot lang yan, uy. Naman tingali mi makabato ng amo yung kaugalingong anak. Nganong mangita pamanggin mong kabinlans bata, ha? Nganong libugon pamanggin na ninyo inyong hunahuna. Ako di ay! Atong mga uban na mong pinalit. Kaya nilang mamawi, me. Uy, naara ba yung isultis-tisi na ko? Ano sa man? Kung sugot ko na mo, siya na lang ko na yung mga tabi niyong 2,000. 2,000? O lagi ko no, mangayo sila sa ilahang kwarta og 2,000. Ipara ibayad ninyo. Musugot mo. Di na ako magbuk-buk, di na ba ako tagiwa? Ano siya, Anis? Nangitang hindi siya. Ilang si Tuyo. Importante ko na kayo. Ya, gitu, Pak. Hello? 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 Sa sunod, kung adunay mo tawag ni Siding, ayaw tagdahak ng laki ha. Oh, sir. Sultiha ang mga kauban mo. Saan ka, sir? Wa man? Ang lalaki ang tangko sa may kiistorya ni Inday, wa na mo tingog sa diyang si sir na kiistorya. Pero tinong lagutan ni sir. Kinsa mang laki, ha? Amot lang, kinsa to? Dautan tingali ang tuyo. Lagmit. Kaysa tungod sa kalagot ni sir, baura na noon ko. Madili na ipatagad. Tunay lalaki nga manawag ni Inday. Sultihan na to si Inday. Inahan lang, Jo. Ma'am, giapit ka kay napay balita ninyo. Unsa man? May nitawag sa telepono. Kunya, si Messi ang nakatubag. Kay nangita nimo. Lalaki, ma'am. Nangita nimo. Pero wa siya magpaila. Kunya, si Papa nimo, may bano sa telepono. Nasuko. Kay wa mong tingog. Papangutana kung kinsa siya. Wa mo tingog ni Papa? Wa lagi day. Mao niingon si Sir. Nga, dili to ipatagad katong lakiha. Kung mangita pa siya nimo usab. Kung saan ka na mamam no? Para makasulti mo.
Kay basin gusto pud ka mahibaw ang sayang tuyo nimo. Pakigsulti, Berta. Ikaw na itubag sa telepono. Ug sulti mo mga kauban nga kung mutawag tong tawhana. Ikaw na mo tubag ug makigsulti niya nga di mahibaw si Papa. Oo, ma'am. Kinsa ka pong tawhana, ma'am, no? Gusto jud ko makaila niya. Sigurado gyud ko nga siya si Manolin, day. Day pangutan siya. Ug ina siya nga, bisag unsa iyang isugo imong tumanon. Ano rin niya nga, ma'am? Ako siyang hinigugma. Ug siya magikalukutag maayo ni Papa. Mao ba, ma'am? Mao na, Berta. Si Papa nakaila na kaayo niya. Busa, limdig si Papa mahitungod niya, ha? Oo, ma'am. Tumanon na ko ang mga pahimanglo. Pakisulti ko ng tawhana. Dutin. Baby. Naog dia kay istorya teres landong mo. Hay. Kanaho na marok kaadlaw ang bata na nato. Wa ang giinahan nga nangita. Duda na jud ko anina. Nga unsa? Nga unsa? Nagduda ko ang inahan. Wa katultol na to. Imposible, sab. Kay gibutan ko dito sa suwat nga ang bata wa niya gilabay, iya lang gitaguan. Sa ato pa, katultol siya diri na to. Kay niingo man dito nga ang bata ko no, iyang kuhaon diri na to. Mao lagi. Nya. Napo na marog adlaw. Wa lagi gyapon. Napo na kaadlaw. Nana tatay 30 mil, kitag 3 mil ko ng adlaw. Sus, kwarta naman ta na. Nanam tatay tag 15 mil? Kalami tana. Pero hain man ang 30,000. Tin. Puwa ka tay lara ni. Unyag ilat ang ilaron. O sa may makuha niya na to. Asig mo ari siya na to. Nya. Di magdag kwarta. Aw, di na to ihatag ang bata. Sa'yo na na. Onya, og magdag pulis. Haron, ihatag na tong bata. Sao naman na. Ah, gubot. Kaya nga nang digato sa siyang isumbong. Nagilabay niyang bata, o niya atong napunita. Bata, tunga bayat ta. Di lang nato ibaligi ang bata eh. Alkansi ta. Mao na diha. Musugot ko, bayran na mo og 5 mil, pero tunga gihapon ta. Ay na lang oy. Pabuto na natong inahan. Ay, sayro tagbalik. Ato niya lang ang pabunyaga ng bata tin. Magsabot na yan anak. Wala atong mga asawa.
si ato, sir. Mahimo bang makag-istorya ni Mercedes Aragot? Di ra ba mahimo, sir? Nga naman, Di ra ba siya tugutan nga magawas? bisag din nilang sa gate. Di lagi. Gibilanggo mo guna siya, sir. Sige, bilang ko. Si Inday Siding, gibilanggo sa kwarto. Ug walay gitugutan nga makigsulti gawas na mo. Yahay maron siya. Nasa silong. Ug walay gitugutan nga makabisita. Dog. Pwede ba tayo malihog nito? Saan na, sir? Pwede ba magpahapig ng suwat mo? Importante ba kayo na, sir? Importante kayo. Makapamalihog ta? Isa ha. Pabuta ko kadyot. Kaya mananghin ko. Sita! Sita! May tao sa kawas. Gusto siya musod. Gusto siya makiksulti kang Inday. Huwag mahulog siya nga. Gusto siya padanso nga. Ayaw, ayaw ko. Na, patay kang sir. Gawson din ang duhanan. Ito mo? Saan ka nakuha ni? Tuwara ba sa git? Naghuwat? Ikaw, Mr. ang gusto mo istorya ni Inday Siding? Kung mahimo unta day, kay mahimong danon mo ko kayo kung tuyo niya. Ikaw ba si Manuling? Oo, ako day. Pasensya na kaayo ha. Boran mo sa mga gown. Walay makasuod bisan kinsa dinhi. Hilabi na gusto makigsulti ni Inday. Di mo ni dautan akong tuyo day. Bisag mangutana pa ka ni Mercedes. Nakasabot man ko nga di ka dautan. Saon gibaoran man mi. Pero isulti lang imong tuyo. Kaya ako lang mahibaw og sulti ni Inday. Mahimo ba day na isuwat lang nako niya. Palig lang ang katag niya. Ayaw uy. Mamiligro ming tanan dinhi. Isulti lang. Sulti siya day nga di ara ko diri sa duol. Di ko magpalayo diri ug di na ko siya mada. Imo sing dadun? Asa man? Basta mao na yung sulti niya. Pinabalaka kay ko sugad pagkahanaw niya ito sa iyang gipuy-an. Ayaw ba siya kawata ha? Kung mahimo, pagsulti ni sir. Ang iyo aba, magusto kang pagsulti ni Inday. Dili na. Kinibaw ko dako iyang kalagot ako karon. Kung nagtuo siya nakasa ako. Kaya nga naman di ay. Unsang day sa ni Inday? Hilabihan man lagutan ni sir. Pwede siya masulti ninyo. Wa gyud. Pamutan na siya daan dito si Mercedes. Una ti kasultian sanan. Ah, sige. Unsang gituyo nimo ni Inday? Importante gyud na. Isulti na diri nako. Ako lang mahibaw og sulti niya. Basta mo na ito isulti. Ina siya na ibaw na kustanan. Ug di gyud ako siya pasagdan bisag unsa pay mahitabo.
Paglingkod mo, bay. Paglingkod mo. Ito pag hina. Bye. Oh, unsay atong meetingan? Mahitungod sa bata. Pabunyaga naman kuno niyang. Oh, ay? Sige. Mas maayo hinuon kay dako na biya ng bata. Nagkasabot namin ni Lucio nga pabunyagan na ni bata ah. Oh, unsa man Lucio? Kano saman? Karong umaabot nga Domingo. Diha lang gud sa atong simbahan. Ato sa nihikayan o gamay. Uy, bisag nalagong inasal. Bitaw sad. Magpalitag usa ka buok baboy. Mag-asal sabta? Unsa man di ay? Kay wa man tay kwarta. Magpalit lang gud tag usa ka buok baboy. Ang katunga atong aslon, ang katunga atong lapaon. Paghilog na pati. Uy, sa akong gutawan paghimo, anak. Nga, ang katunga, napaon ang katunga aslon. Maasal ba na ng katunga? Ano di man na pwede? Ang katunga na aslon. Pero, pagdakson og ubod sa saging, tuhugon sa tungan. Uy, kamo ba? Wa na lang ay asal-asal. Magpalit na tag kinilo. Unsa man Berta? Managkaon sa Inday, sir. Mag-inanay na nawai ang kaguol. Pasabtan niyo sa pag-ayo ha? Nganong gibilanggo na ko siya sa silong? Amo bitaw sa hindi may mayan pag-ayo, sir. Kaya usahay man good, inuktok siya. Maong amo siya pagigsultihan. Nalipay ko ng balita, Berta. Ug magpasalamat ko ninyo sa kahusay ning atong bahay. Pero sir, may gihangyo man sa Inday. Mapasultihan ka. Unsa man? Tugutan lang taan mo siyang musimba. Bisan taga Domingo lang. Mo na igihangyo niya? Oo, sir. Pero kung di ka musugot, ihangyo lang siya. Napabuhatan ko ng gamayng altar dito sa silong. Oo. Tugutan ko siya na makasimba siya matag Domingo. Apan dili siya magdugay. Kamo may mukuyog niya. Apan kinahanglan nga bantayan ninyo siya nga dili siya magigsulti ni bisan kinsa. Bisan sa iyong mga higala o sa iyang makaila lamang. Oo, sir. Amo na magunan. Sugod ka ng Domingo, kuyog ka o sinis. Pero, di kuman sa misa, pamauli din mo. Nakasabot ka. Oo, sir. Ang kainit sa luha ko, ang kamingaw giantos ko sa'y labihan.
Sa